Karon Enero 9, 2025. Huwebes, Feast of our Lord Jesus Christ, Senior Jesus Nazareno. Niadtong tuig, 1508 ang Franciscan Mission Outpost sa Quiapo gibulag gikan sa Santa Ana de Sapa ug nahimong parokya nga gidedicate sa balaang ngalan ni Jesus. Ug San Juan nga magbubunyag ang patron niini. Niadtong ikanapulog pitong nga siglo, idala sa Manila ang usa ka itom nga larawan ni Kristo nga nagpas-an sa krus nga naila nga Nuestra Padre Jesus Nazareno gikan sa Mexico. Ang larawan gibutang sa unang simbahan sa mga Recoletos sa Bagumbayan o Lunita. Ug unya ibalhin sa simbahan ni San Nicolas sa Tolentino sa Intramuros. Ang debosyon ngadto kang Jesus Nazareno nahimong inila ug natukod ang Confradia de Jesus Nazareno nagila ni Papa Inocencio ikanapulo niadtong 1905 gikan sa 1707 paingon sa 1707 ug 1807. Ang replika sa imaheng gibalhin ngadto sa simbahan sa Quiapo. Gihatag ni Papa Pio ikapito ang iyang apostolic blessing ngadto sa tanan nga mutahod sa imahen. Sa ngadto ang Enero siyam naila nga kapistahan ni Jesus Nazareno. Ang mapailubong pagpas-an ni Kristo sa krus magdasig unta kanato sa matidud-anong pagsunod sa balaang panig-ingnan sa atong Ginoo. Ang unang pagbasa gikan sa basahon sa Numeros. Gikan sa bukid sa Hor na maybay sila sa dagat sa Akaba aron dili sila makalatas sa Idumea. Apan ang mga tawo gikabsag pailob samtang nagpanaw sila ug nagbagulbol sila batok sa Dios ug kang Moises. Nagkanayon sila, nganong gipatungas mo man kami gikan sa Ehipto nganhi ning kamingawan. Imo ba kaming pagkampatyon dinhi sa gutom ug sa uhaw? Ipula na kami niining pagkaon nga walay lami. Unya ang Ginoo mipadala kanilag mga bitin nga malala o gipamaak ang mga tao. Og daghang mga tao sa Israel ang namatay. Ug ang katawhan nanuol kang Moises ug miingon, nakasala kami kay nagbagulbol man kami batok sa Ginoo ug kanimo. Pagampo sa Ginoo nga iyang bugtangon ang mga bitin. Busan nagampo si Moises alang sa mga tao ug giingnan si Moises sa Ginoo. Paghimog bitin nga tumbaga ug ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon ug ang hipaakag bitin kung makakita niini dili mamatay. Busa nagbuhat si Moises ug bitin nga tumbaga ug ibutang kini niya sa tumoy sa usa ka tukon. Ug kung hipaakag bitin motan-aw
sa bitin nga tumbaga dili siya mamatay. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo responsoryo ang atong tubag ayaw ikalimting nga ang mga buhat sa Ginoo. Pamatiya lungsod ko ang akong pagtulunan, ipaabong ang imong mga dunggan sa mga pulong sa akong baba. Ablihan ko ang akong baba diya sa sambingay. Ibungat ko ang akong misteryo sa karaan. Ayaw ikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Bisan gipatay niya sila, nangita sila kaniya. Unang utana pag-usab, bahin sa Dios. Nahinunod sila sa nga ang Dios mao ang ilang bato ug ang labing halangdong Dios mao ang ilang manunubos. Apan ila ayaw hikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Apan ila siyang giulog-ulogan sa ilang mga baba o gibakakan sa ilang mga dila. Bisan ko ng ilang mga kasing-kasing, nagbudi kanila, ni nagtuman sila silang kasabutan. Ayaw ikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Apan bisan pa niya sa iyang pagkamaluluyon, iyang gipasaylo ang ilang sala, ug wala silang laglaga. Sa makadaghan iyang gibakwi ang iyang kasuko, ug wala niya halinga ang iyang kapungot. Ayaw kahikalimti ang mga buhat sa Ginoo. Ang Ebanghelyo. Pagbasa sa Santos Ebanghelyo sumalat ni San Juan, himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon ngadto kang Nicodemus, wala pa makasaka sa langit gawas niadtong nanaog gikan sa langit. Ang anak sa tao, ingon nga giisa ni Moises dito sa kamingawan ang bitin nga tumbaga nga gibutang og tukon. Ang anak sa tao gikinahanglan nga iisa usab aron ang tanang magtuo kaniya magkabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan. Tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanang mga magtuo kaniya dili mamatay kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Ginoo Dios ang iyang anak ngani sa kalibutan aron pagsilot kundi aron pagluwas niini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Ginoo pinaagi sa gahom sa krus, dungga kami. Ngang simbahan dinis sa kalibutan, makig-away hangtod sa kadaugan sumalat sa sukaranan sa krus, magampo kita sa Ginoo. Nga ang katawan sa matag nasod o kultura makakita sa kagawasan o kalinaw, pinaagi sa usa nga gibayaw sa Dios o kay tas-an, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pinaagi sa gahom sa krus, dungga kami. Nga sila nangandoy sa paluoy o kapasayloan sa Dios, makakita sa og paglaom diha sa krus ni Kristo isip dalan ngadto sa kalinaw og panag-uli, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pinaagi sa gahom sa krus, dungga kami. Nga ang mga masakiton nakakita diha sa krus ni Jesus sa paglaom sa hingpit nga kayuhan ug paghiuli sa ilang maayong panglawas, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pinaagi sa gahom sa krus, dungga kami. Nga katong naikatulog diha ni Kristo, mahugasan sa ilang mga sala, pinagi sa dugo sa sakripisyo ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Mao katong basahon karon nga adlaw, Enero 9, 2025. Daghang salamat sa makanunayon pagsunod sa pagtulunan sa Ginoo.